pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o gapit sa 2 na buwan sa Mayo, tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagantag pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas tumaysgutanan karong nga buntaga mga higala. Formal nang gilusad dinhi sa Sugbo kagahapon ang programa nga pagbaligya sa tag 20 pesos matag kilo nga bugas humay. Straight to the point. Dire gibaligya mahigala ang maong mga bugas sa Kapitolyo. Straight to the point. Og kumusta kapod ang sikalungsuran mga suking tigpaminaw? Bao niya akong giingon mahigala nga ang mga pobre kini tinuoray lang gining ako mga higala nga real talk ba lang. Dili ko mo appeal og saway anang bugas mga higala nga unsa nang krasyas bugas para nako basta bugas mga higala kumbati na. No kay ako mga kaigalan kasabot ko unsa gid tinuod nga bation sa pobre. Tinuod na no. Bisag ka ng bugas mga higala gamay na lang kag bugas butang nga nagsaksak kag kamuti. Butang ag saging aron mudaghan. Nga mo kani adto mahigala mo man og di gani murag gamay na lang para ma-budget atong lugaon mga higala. Kay bintag-bintag malugaw-lugaw kay kuan man at least mo sustainer pagpipila ka mga kananan. Tinuod na. Di man ko mo kuan na kakibaw man ko anak mahigala. Ni agi mi anak nga sitwasyon oy. Mo nang kasabot ko so kinini ang lugaw-lugaon, saksakag kamuti, saksakag saging, saksakag istaring, pakudo, ug uban pa. Ona nga pahimuslin ninyo kining pagbaligya og bugas humay nga tag 20. Kay kini mga higala talagsaon kini onya wata masayod asar ni kutob kay kinsa may makasustenir aning inani. No kini sa artificial kini nga pagparato sa bugas humay prangkahan lang ta mo mga higala sa kanang real talk ba. Wa may negosyante mo maligya inani. So dili sa inana ka sustainable ba. So ang gobyerno in fact may gala si Senator Ping Lacson ingon gyud nga dili ni long term no. So ata masayod do ganus aran ni kutob no. Gitunong gyud may gala Mayo 1 igo-igo mang higala nga kada bang transactional ra kayo ba. At least karong eleksyon na lagi mahuman lagi ni eleksyon na nga madamo diha. Importante lang nga karong eleksyon na makuha na to ning eleksyon na bahala gyud mag-eleksyon sa sunod may tabo bahala na. Samo kana nga pahimuslin ninyo kini tag 20 pesos nga bugas sumay unya ayon nyo ilaha nga namoy utang kabubuton kay ang gitapal ana ato man ang kwarta. Ato ng kwarta in FA rice man na mga kagalaan. Unya ang gitapal ana ato pod gibuhis man na. Wa may negosyante makasustain anang negosyo. No? Nga negosyante mo palit og bugas baligya mo ginansa ginagamay or bawi puhunan. Kini di man ibawi puhunan. Alkanse gyud. So mutapal ang negosyante. Why insect magkasustinir ana oy, Bisag kung sa pagkamain negosyante sa insect dili magkasustinir. Ang gobyerno mga higala maoy mobaligya mo sustinir sa pero dili long term. Senator Ping Lacson mismo ni angko naman gyud, no? So muna akong giingon pahimusin ninyo kay basig pila ka adlaw ra taon eh. May na lang pod nga makapahimos mo pero ayaw ko na hunaangan na kautang mo kabubuton ni Marcos. Kaya ang gigamit ana mga higala nga pagtapal ato pa ng kwarta naluto tas tong kaguling mantika ng kalakihan. Straight to the point. So atong i-educate ang ato mga kaigsunang mga kabos. Pahimuslin ninyo ng panahon, dili ko mo apil anang manaway sa bugas kay panan ako di ko mo saway ng bugas kay mong kinaon sa amo mahigala prangka-prangka lang na bugas kakaon may mahigalag mais nga kuan mas barato man tong mais, mas barato pag itong mais dagkog sungo. Unya nakaluto sa gimig binlod. Prangka-prangka lang ang istorya ha. Unya usahay wa nagibugas may galab dong ag saging ultimo kanang saging may galab pa mong lugar Leyte kanunay may bagyuhon dito.
Kabantay mo bisag reports pag-asa kanunay maigog bagyo sa Samar Leyte kay kami may nagatubang sa Pacific Ocean. Mo na Yolanda bitaw Tacloban man to. Oh, dito sa amo Leyte. Mo na naanad na mi nga di gid lalim ang kinabuhi dito. Ultimo gani mga higala ng saging wa pa muguwang, wa na gimakaon pudlon mga higala luyat-luyat pang saging dung agon og mo'y kanon. Mo na prangka-prangkang istorya kasuway kita ana. Mo na kanang pobre dili na sa maingon oy nga nimaho ng bugas, puti ba ng bugas dili na maoy ako ka-relate ko ana. Basta na ibugas, kumbati na, nya tag 20 bugas, kumbati na. Pero ayaw niyo kuno na nga nakautang mo kababuton ni Marcos ha. Gidua-duaan lang tayo ng mga tawhana, giluto tas dong kagulingong mantika. Muna'y prangka-prangkang istorya. Karon buntaga, tagantang nagpagtagad, mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Onya, sa Agriculture Secretary Francisco Chio Laurel, ni pahibaw nga, gisuspinso una ang pagpatuman sa programa sa ubang mga lugar ug adto na ipadayon human sa eleksyon. Apan exempted hinoon sa maong kamanduan ang Sugbo, baratong merkado sa Kapitolyo. Lisod lagi na mga kagalan kabantay mo. Ngano man nga ang Sugbo, ngano ang Sugbo tinot. Analisayran niyo mayo ha mo na kayo mo una-una nga utang kabubuton ning Marcos, Nganong sa Sugbo gisugdan mahigalang uban wa manday. Hindi kin, ang ubang kwan wala. Nganong sa Sugbo man kay pilot area ko no. Richest province. Ang pinakadato nga probinsya dili nagsugod mahigala ang kinini ang gihatagan og ayuda man subsidy man mga higalang isubsidize man sa government. Nganong dinhi man gyud sugdi Sugbo? Nga unta ang Sugbo pinakadato man nga probinsya kaha. Ngano man sugdi dito sa pinakapobre nga probinsya, dili man sa pinakadato nga probinsya. Sure mo nga kinini ang kinasingkasing ni or ang Sugbo kay mooy vote rich province. Atong buking-bukingon panalagsan ni sila ha. Dire sa Sugbo kay mooy pinakadaghan og boto. Dili kay ari Sugbo mahigala kay kuan, vote rich province kita. Mo nang dinhi mahigala boto kini ang tuyo boto. So ang katawhang Subuanon to educate kay kini mga Subuanon sad ha. Kutob sa maabot tong Sibya. Onya kini ang klaro ba na no kini ato mahigalang listeners di WHP mga bright pesan ni ha. Mao kana nga mahibaw sila mahigala kita gibinuangan kita ina giduaan tay ha. Giduaan man tabo sa ning abot sa eleksyon agi ila sa inyo duwa din na ha. May palit sa bugas kunuhay kita pay nakautang og kabubuton Ismail lang gapon gamay no. Kay plastic man mga tawana Ismail lang kagamay palit kag bugas ta 20 pesos Ismail gamay pero nagabot na ngadto mga higala sa polling place siguro ang imong butaran kadtong angayan o kadtong naagyod sa imong kasing-kasing Ang pagtagad do buntaga sa banuban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin mga kaigalaan si Presidente Bongbong Marcos ni issue nag-statement labot mga higala sa gipagawa sa ombudsman nga suspension order batok ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Matod pang Bongbong Marcos mga higala BBM, President BBM ipatigbabaw lang ang rule of law ug hatagan og due process Governor Gwendolyn Garcia. Uban gimando sa ombudsman nga ipabos siya sa preventive suspension. Straight to the point. At nagpagtagad mahigala si Mayor Jonas Cortez suspenso, Mayor Mike Rama suspenso sa ombudsman, implement mga higala naog na dayon. Si Gwen dili manaog. Karon ang ombudsman mahigala mihimo na gyud og statement. Mihimo na gyud statement, i-explain gyud sa ombudsman mga kaigalaan ang teknikalidad sa balaod. Onya, ang latest statement mahigala si Congressman Pablo Jan Garcia, igsuon ni Governor Gwendolyn Garcia, sa akong tan-aw mahigala mao ni ang pinakakalma sa ilang mga igsuon day. Medyo respect ha, in fairness mahigala Pablo Jan Garcia, pinakakalma sa mga igsuon o kuan sa gid ba? Kato si Nelson, maayo tos Nelson. Namatay na lang tos Nelson. Kinis Pablo Jan sad medyo kuan siya, kanini ang mo ni ang pinakakalma sa nila no. So may issue nag-statement mahigala nga nitambag siya mga kaigalaan ni Governor Gwen nga mo follow
sa kamanduan sa ombudsman. Straight to the point. Kano man limang kana mahigala wa na kay sundon balaod. Unsa man ta niaman ta sa society mahigala nga magsunod tag balaod. Ha? Niaman ta sa society nga i-follow na to ang balaod mga sukid tig paminaw. Oh. Unya di usa mahigala sulti nga rule of law kuno og due process. Wa magani mahigala. Pastilan. Ang Mandawi, naog Jonas Cortez. Cebu City, naog sa Maykrama, nagkagubot pa ganing City Hall, kag-implement man mahigala. Pero sa Kapitolyo, why himo pag-implement? Inana ka, hawd mga kagalaan, si Gobernador Gwendolyn Garcia, nga, wa gyud sa to pa, why makabadlong, wa gyud. So, wa na tayo balauray ining kalakiya? Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad ng buntaga, mga kagalaan, kaya mismo ang iyang igsuon nga, kinini ang si Congressman Pablo Jan Garcia pinakakalma o niya misulti gyud no manalais mo gud mahigala kay Pablo Jan top notch fairness bar exam manalais mo gud nimo mahigala o sige tan-awon mo balaod ba siya may ni-advise nga may manaog mga kagilaan may pagmo libot siya sa probinsya sa Sugbo kay ang i-follow ba ang kinini ang kamanduan sa ombudsman. Ang ombudsman sa karon may sulti na po ako i-discuss ng kanang statement sa ombudsman ha. Straight to the Karong point. buntaga may galaw. Unsa man klarong remedy day ni ana mga kagilaan? Ang remedy ni Governor Gwen ni ngadto ni John Vic Remulla. Wa na ba? Mosuwat ni John Vic Remulla. Katawanan sad no. Karong buntaga taganta ni pagtagad sa pagpadauban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mahigala sa laing balita kini ako lang gining i-appeal gyud ha. Magbantay ang tanan kay kadtong wa maibot nga hair dryer. Hair dryer kana bang humag kagaligo ba niya pagpa-dry sa konday no kanang di kurinti mo na nya human imong ikwan sa imong buhok kay aron kunuhay nga mauga. Isus wa mga kaigalaan kining hair dryer wa maibot. Matod pa og maoy hinungdan sa sunog sa may Biasong Talisay sa niaging adlaw nga niug daw gyud og 12 ka mga panimay. Straight to the point. Kaning hair blower ba o kaning dryer narabay uban na magamit-gamit ana siguro agyod labi nang gabi na or kana sa mga parlor gamiton man na or di gani ka nang gabi na maligo unya human kuha ng hair dryer kay para makatug dili basa ang buhok unya pagkatug na wa mga higala maibot ang hair dryer sus Ginoo ko kadelikado. Straight to the May point. hinungdan sa sunog mahigala matod pa nga niug daw gyud og 12 ka panimay. Straight to the point. Samtang sa mga balita gawa sa nasod ang College of Cardinals nanawagan sa katawhan nga magampo alang kanila alang nas pagpili sa musunod nga Santo Papa atol sa conclave nga musugod na sa Mayo City. Kini ug uban pang mga sekretary niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong dughan sa kanunay DYHP nga